Sa ngalan, samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aromandam kita lang sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaliyante kita sa Dios nga magagawom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadot kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ikaw ang labing mundo, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, Mag-ampo kita.
O Kristo, nagbilin ikaw kanamo og handumanan sa imong pagpasakit dinhi nining katingalahang sakramento. Itugot nangamuyo kami nga simbahon namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo. Sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos. Kay ikaw buhi ug hari ban samahan ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Deuteronomio. Sa Moises mingon sa katawhan, hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tibok ninyong panaw, sulod sa kapatan katuig, didto sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya aron pagsulay, kung tumanon bagayod ninyo ang iyang mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya o gipasagdan nga kabsan og pagkaon, unya gihatagan kamo niyag mana, pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi, og sa inyong katigulangan, sukad masukad. Gibuhat niya kini aron kamo makaila, nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang, kundili sa matag pulong sa Ginoo. Ayaw gayod kamo pagpagarbo, ayaw kalimti ang Ginoo nga inyong Dios, nga mao'y nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Diyon naulipon kamo. Siya ang nagtultol kaninyo, latas ni atong hilabihang dakoa og makalilisang nga kamingawan, nga gipuyan sa daghang malalang bitin og tanga. Yuta kadto nga walay tubig, apan nagpabuhagay siyag tubig gikan sa batong bantilis aron inyong mainom. Siya ang naghatag kaninyog mana aron inyong kanon, pagkaon nga wala pagayod matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbo ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Daiga ang Ginoo, o Jerusalem. Daiga ang imong Dios, o Sion. Kayang gilig-on ang mga trangkas sa imong mga ganghaan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak, sulod kanimo. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Gitugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong ikaw niya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang nga sugo ngadto sa yuta. Makasog ang pagdagan sa iyang pulong. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang Hakob. Ang iyang mga balaod o mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon sa laing nasod. Wala niya ipahibalo ang iyang makasuguan ngadto kanila. Hallelujah. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ang kopa sa panalangin nga tungod nini gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pakigambit man didto? Pakigambit man nato sa dugo ni Kristo iniginom nato gikan nining kopa? Og dili ba kapakigambit man nato sa lawas ni Kristo, inigaw nato nining pan nga atong gipikas-pikas? Sanglit mayo sa lamang kapan, kitang tanan, bisan daghan, o sa lamang kalawas, kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog ta ang tanan alang sa santos nga ebanghelyo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudeo, ako ang pan nga gikan sa langit naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao nga akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudeo. Unsaon man nining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon, nangutana sila. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mo'y nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Usa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon ining maong pan mabuhi sa dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo o binausabang na sa ilang mga panimalay, maayong gabi kaninyong tanan. Karong Domingo ha, mao ang Domingo sa gitawag nato og piyesta sa lawas og dugo sa ato ang Ginoong Hesukristo. Corpus Christi. Corpus et sanguinis Christi. The body and blood of our Lord Jesus Christ. Unsa may atoha nga matawag nato nga atuhang mapamalandungan nini mao nga selebrasyon. Kitang tanan, we are all aware, no? Nasayod naman kita diya sa atuhang pagsalmot sa Santos nga misa nga atong giambitan ang lawas ug dugo sa atuhang Ginoong Hesukristo. O dili naman kana siya matawag nato familiar naman kita ni ana. Dinhi sa atuhang selebrasyon karon mga kaigsuonan, unsa man ang nindot nga atuhang pamalandungan sa atuhang pagsaulog sa gitawag nato og kapiestahan sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. There is one word that that came into my mind, which para sa kuha mo ni siya ang naglangkob nini nga maong selebrasyon. Kanang gitawag nato sa English og remembering, paghandom, handumanan, paghinumdom. Matod pa, the worst thing that can happen to a person is when that person forgets and forget everything. Di ba? Kanang may dili ta kahinumdom, usahay dili pud ta makahibalo nga mo pasalamat. Kung dili ta kahinumdom, di ba? Dili ta kahinumdom sa mga taong mitabang kanato, wala pud dili pud ta maikag nga magpasalamat nila. Siguro ang usa ka butang kana bitawng dili nato mahinumduman nga which can have a good thing para nato katong mga sakit nga atong nabati sa diha nga
nagbulag mo sa inyong uyab, no? Murmura siguro na kanang dilit ta kahinumdum nga, or kung mahinumdum ka ta nga sakit kayo, no? But anyways, wala man to'y labot, no? Remembering, what does it takes to remember? Ang paghinumdum lang ba sa mga nangagi na atuhang gibaliklantaw sa atuhang huna-huna? Mura ba na siya ang elemento sa paghinumdum or paghandom? Siguro kung diha ra kutob ang atuhang paghinumdum, mura og wala ra siya significance, no? Nahinumdum ta, narapod sa atong huna. Remembering entails for us something like a response sa atuhang nahinumduman. So sa ato pa di ay makumpleto ang atuhang paghinumdum kung kini siya mag-agni kanato sa pagtubag. Mag-agni kanato sa gitawag nato og action, sa pagbuhat, sa paglihok. So mao din na siya ang konkreto o kumplito nga paghinumdum. Karon, unsa man atuhang nga gihinumduman? Ang atuhang gihinumduman, una, mao ang gihimo nga sakripisyo nga sa atuhang Ginoong Hesukristo. Makita nato kini siya nga ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo nga sakripisyo maoy atuhang nga kanunay nga gihinumduman, gihandom diha sa altar, dinhi sa altar. Ang sakripisyo nga iyahang gihimo. Matud pa ni San Juan in the same in another passage of the Gospel of John, he is the Lamb. Our Lord Jesus Christ, he describes our Lord Jesus Christ in this way. He is the Lamb of God who takes away the sin of the world. Sa ato pa di ay, gihinumduman nato si Kristo nga nahimo nga kanibitang karnero nga sa Tagalog pa gialay, no? Gisakripisyo alang kanatong tanan. Unya, kung makita nato, it connects to the ritual offering of the people of Israel, sa mga Hudiyo. Nga naman, diha sa ilang paghalad o gihalad nila o ihalad nila sa altar nga sunugon usa ka karnero. And then part of it sa mao nga ilang gihalad ilahang sunugon, and part of the meat or the flesh of the lamb ilahang kanon og iapod-apod. So by that sense makita nato nga diha sa atong Ginoong Hesukristo, it has also been remembered. Gihinumduman pod ang sakripisyo nga kanunay na nilang gihimo matag tuig sa mga katawhan sa mga Israelita. So mo ni siya makaigsuonan o ngano man pod diay nga importante ang paghinumdum. Matud pa kanako kaganiha, we learn to become grateful. We learn to become thankful. We learn to take action tungod sa atuhang paghinumdum, paghandom. O kini siya makaigsuonan, mahimo ra pud ni siya nga significant para nato kung atuha pud ni siyang hinumduman diha sa atuha nga kinabuhi. Kung atuhang hinumduman nga aduna di ay tawo nga nagsakripisyo alang kanako, alang kanato. Aduna di ay tawo nga mibuhis sa iyang kaugalingon,
sa iyang kaugalingong kinabuhi alang kanato. Sumo din siya ang atuhang hinumduman. Unya, not only that, sa atuhang pagkamapasalamaton, sa atuhang pagka-grateful, sa atuhang paghinumdum, nining mao nga misteryo sa atong pagtuo, it will also move us into doing what He has been doing, no? Nga kita musundog og musuhid usab sa iyahang gihimo sa pag-offer sa iyahang kaugalingon. Matud pa, the gift of one's flesh is the most personal of all sacrifices that a person can make in behalf of another. Kung dili nato ni siya, siguro dili nato ni siya mabantayan mga kaigsunan, but all of us or most of us has already been doing this. Unsa man nga mga sitwasyon ug mga higayon, kanang mosakripisyo ta alang sa atuhang isig katawo. Kanang mosakripisyo ta alang sa kayuhan sa lain nga tawo. That is always emulating what our Lord Jesus Christ has been doing for us. Sa ato pa di ay dili siya alien, no? Dili siya kanabitang unfamiliar kanato. Tungod kay duol di ay kinigihapon o duol di ay ni siya sa tuhang tagsa-tagsa kakasing-kasing. As we remember the Lord in His sacrifices for us, atuha pod nga gihinumduman ang atuhang mga sakripisyo alang sa atong isig katawo. Pag-anhin ninyo din sa simbahan, nagsakripisyo ba mo? Kamong naa din sa simbahan karon? Nagsakripisyo mo? Wala. Ha? Yan ang wala may mutubag. Bitaw, di niya kinahanglang mutubag, no? It is a sacrifice, no? Yan naman. Kay baluta, uban ninyo din siguro mga senior citizens. Ang butog naabay senior citizen, murag wala man kayo nakita ang senior. Naadi ay. Sakripisyo na siya, nga naman, paggawas niya, pasig na ipulis dito ga atang, madakpan siya. Bitaw. Sunod siguro na kanang mas may siguro nga atuhang sundon kung unsay ilatid sa atong balaod, no? Kay alang ramon po ni sa atong kayuhan. More than that, siguro daghan kayo nga mga sakripisyo sa anyong gihimo sa inyong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Not only serving the self, no? Kay kung ang atong sakripisyo kana bitawng para rapod sa atong kaugalingon, it would only be self-serving. Wala siya merit, no? But your sacrifices, our sacrifices that is for the good of another person, it means a lot because that is, as I have said, emulating what the Lord has been doing for us. No? So, and kana bitang pulong nga sakripisyo, sacrifice, ikan po na sa duha ka Latin word nga sacrum facere, nga nagpasabot nga to make holy. Sa to pa, kung diha nga kita misakripisyo alang sa ubang mga tao, nagbalaan kini siya una sa atuhang kaugalingon ug nagbalaan pod ngadto sa laing tao. Nganuman makakat-on man pod siya sa pagpasalamat. Di ba? Makakat-on man pod siya sa kanang gitawag og pagbaton og usa ka kasing-kasing nga mapasalamaton, a grateful heart. So sa ato pa diay dili diay ingon nga kawang ang atuhang mga sakripisyo tungod kay
dako day ni siya og epekto diha sa tuhang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ilibin na sa atong kinabuhi diha sa pagtuo. And you know what? There is only one word that describes our faith, our Christian Catholic faith. And that word means or is the word sacrifice. Sa ato pa, sa paghandom nato sa atong Ginoong Jesucristo, siyang sakripisyo maghihimo alang kanatong tanan nga atong ginumduman dinhi sa altar, ato usab nga hinumduman ug atuhang himuon nga konkreto diha sa atuhang tagsa-tagsa ka kinabuhi ang pagsakripisyo alang sa atong isig katawo. Amen. Malihog manindog ato karong ipandayag nga atong pagtuo kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan makagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak tili binuhat o sa kinaya sa Amahan, pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanato mga tao alang sa atong kaluwasan, mikanawag siya gikan sa langit, salang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga mailawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buyog sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya ug gihimaya, umisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sumabot nga kalibutan. Amen. Diya sa santos nga Eucharistia gibusog sa Amahan ang iyang katawhan, ginamit ang pan nga langitnon, ang iyang pinalanggang anak. Magampo kita ngadto sa Amahan alang sa tanan natong panginahanglan. Mungon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tibok simbahan, nga sa kanunay magmakugihon siyang musangyaw sa mga pulong ni Kristo ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa atong mga pamilya nga nalangkob sa Kristohanong katilingban, nga maangguhan nato nga ang pagdawat sa Eucharistia, nangahulugan og sakripisyo og pagsalig aron mapatunhay ang tinuod nga kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nagantos sa balatian, ilabi na kadtong natakbuyan sa coronavirus disease 2019 nga makasinati na sila sa hingpit nga kaayuhan o gugma sa Dios, pinaagi sa pagdawat sa lawas ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanila nga gigutom sa kalag ug lawas nga ang Eucharistikanong simbahan, magtubag sa tanan nilang mga panginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga magtotoo nga mihalina, ilabi na ang gipahinungdan nining misa nga pinaagi nining Eucharistikanong sakripisyo, makadayon sila ngadto sa kinabuhing tunhay uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo.
Amahan patalinghugi kami. Among lang itong amahan ang imong anak mihalad sa iyang lawas ug dugo, ang halad nga tunhay nga nakapahimuot kanimo ining santos nga kasaulugan, din si Kristo mao ang halad ug ang naghalad. Patalinghugi kining among mga pag-ampo nga among gihalad sa ngalan ni Jesus nga imong anak ug among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo oras nagagog inyong sakripisyo na wato ng sa Dios, ang amahan makagawom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa ug kalinaw nga sa katingalahang paagi mao'y gipasabot ubos sa bayhon nini mga gasa nga gihalad. Kinamang ipangay pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagawom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari nga nagtukod nining sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan ug gituluan kami niya pagbuhat nining halad alang sa iyang handumanan. Aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo, kami mabaskog ug sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo, kami mahugasan ug mahinlo. Ubos sa uban sa panon sa mga anghel sa langit, magsangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit.
Santos gid ikaw Ginoo ang tuwaran sa tanan ka santos, ipadalangin mong espiritu ang pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa papasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag nini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon may kuha sa sakalis, ipasalamat kanyo pag-usap. Mihatag niningato siya mga tinun-an og mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron pagandam sa kamatayan pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, hiningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Julito among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malawmon nga banhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Tada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug mo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan na kanimo makagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magyusa kita pagampo samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ngayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga pasaylo kami sa mga kasala kanamo, o dili mo kami tugyan sa panalay. Inunuan-luwas sa kami sa dautan. Mangay kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nigon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ato karong ipakita ang atong panaginig sa unay. Peace be with you. Kini maong kordero sa Dios nga nagawangtang sa mga sala sa kalibutan, bula na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ay nga mokalawat kanimo. Apani pamulong lamang mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging spiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Gamay nga instruction, ang atoang communion ari sa kilid, dayong exit ana sa tunga, para dili mag-abot.
Magampo kita. Himo Ginoo nga matugom kami sa kanunayng pagpahimulo sa imong pagkadios nga gilarawan sa imong pagkalawat karon sa imong bililong lawas ug dugo. Kini amo gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Tantum ergo sacramento veneremur cernui et antiquum documento novo cedatritui prestet fides supplementum sensum defectui genitore lausit jubilatio salus honor virtus quoque sit benedictio procidente ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Oratio Imperata against this pagampo batok sa COVID-19. O Diyos, among amahan, bidangog kami kanimo diha sa among panginahanglan. Nangayo kami sa imong panalipod batok sa sakit nga COVID-19. Kami asi karon ug gani mikalas na mga kinabuhi. Nangamuyo kami nga imong gihan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita og tambal nini nga sakit. Aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Panalip niya mga eksperto bahin sa panglawas. Aron padayon sila nga magalima sa mga masakiton, inabanan sa kamaayo kamanuluyon. Nagampo kami alang sa mga naigo nini nga sakit, nga may balik sila dayon sa ilang maayo nga panglawas. Panalip di sila nga nag-amuman nila, ihatag ang dayon nga pagpahulay, kanila nga may taliwan na. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan, aron padayon kaming magbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Nangaliw po kami nga sumpo na nimo ang pagkatap nining maong virus. Sa ingon mahanaw na usab kining among gihambing kahadlok. Kini among gipangay pinagi kang Jesucristo nga among Ginoo ug imong anak, nga buyog hariban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ubos sa imong panalipod o santos nga inahan sa Dios, nagadangop kami. Ayaw tamaya ang mga pangaliya, hinunuwalo sa kami sa mga katalagman, o may mayaon og balahan nga berhen. Amen. O mahal nga Senyora kayuhan sa mga masakiton. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. Santa Catalina de Alejandria, Iampo mo kami.
Daigo ng Dios. Daigo ng Dios. Daigo niyang santos nga ngalan. Daigo ng iyang santos nga ngalan. Daigon si Jesu Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Daigon sa Hesu Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Daigo ng ngalan ni Jesus. Daigo ng ngalan ni Jesus. Daigo niyang mahal uyamot nga kasing-kasing. Daigo ng iyang mahal uyamot nga kasing-kasing. Daigo niyang bililhon uyamot nga dugo. Daigo ng iyang bililhon uyamot nga dugo. Daigon si Jesus diya santos uyamot nga sakramento sa altar. Daigon sa Jesus diya sa santos uyamot nga sakramento sa altar. Daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daigo ng Espiritu Santo ang Parakleto. Daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigo ng santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Daigo ng iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Daigo niyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigo ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigo ng ngalan ni Maria Berhen ug inahan. Daigo ng ngalan ni Maria Birhen ug inahan. Daigo niyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigo ng iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigo ng Dios diya sa iyang mga anghel ug mga santos. Daigo ng Dios diya sa iyang mga anghel ug mga santos. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be